Okay, ano sa to sa akwang channel apang lunanon. Ano na po tayo himuong huygo. Himuong huygo. Binisaya kayo no, huygo. Okay, din sa atuang probinsya. Mga huygo sa barangay. Bitaw. Ya mo ni mabuhi ka mo ani no, ug yung kinabuhi diri sa amo ang lugar. Pero dili po tanan yung nani kami ra pod nga minus og mga tawag tag kahimtang nasa maingon tag saingan na poverty line. Okay, mo ni amo ang prutas diri nga pirmi yung makao no, sa matag adlaw kay naa abunda niani mga prutasa o dili pod palabian kay ingon man sa matud pa sa expert nga dili pod maayo ang mga pagkaon nga sobra. Dahan-dahan lang. Kini nga mo kini sa nga isod og murag platito mo ni ang among pang sudan pod nga dili pod og kanunay. Tanawa ko ninyo kung saon ako ni nga himong sudan na mo aron pong i-alternate sa mga panahon nga way malingi. Way malingi. Ngayon na ni mga igsunan mong ibutang tubig sa katas mag nya ibutang ang kuan ang gay maingon na ni kamuti tops butang na dayon latan o initon singa na anang lapuahan. Ini ang panakot kung gihimo no ano itong pangsagol magigsunan. Simple lang ning pagkaon pero lami ni kanon magaigo sa magigsunan no. Suwayin ninyo ni sundan niyo ning prosedur na akong buhaton kinalamian. Suka nga tuba nga way tungog aron dili makadaot sa atong panglawas no. Di ko mo gamit og binigar. Tuba ni nga way tungog. Okay, luya. Simple lang, luya o bombay. Batsagol ito. Dayon latan tong gay o kamuting dahon o ibutang dayon dito sa kuan. Mao na yung sudan ron. Save ang kuan budget sa kakanana no. Masarap po di ko kanayon kay puol lang pod. Mayon ay pang dugang-dugang sa dugo no. Pang anemic pagkaon. Wala, lagi latan na siya. Ato nang dalhon ko sa lamisa. Ato nang ibutang din sa ato ang gipang andam lang sausawan. Sausawan. Okay, magigsunan. Daghang salamat magigsunan sa kaigsinan. Mga kaigsunan sa inyong pagsunod sa akong pinubring pagkaon. Pinubre na to, alin din na to. Tanan na itong pasundag rin, pinubre. Tungkol kay pobre man ninyo ang alagad si Apang Lunanon. Okay, magigsunan. Muna, daghang salamat utron ko sa inyong pagsunod. Pirmi, sinunani lang natin content. Basta kay ato lang ipakita ninyo kung unsay among nahimo diri. Aron makita po mo unsay kinabuhing pobre. Magigsunan. Okay, padayon ta. Muna, sukang tuba atong gamito no karon di madawat tong panglawas o makaayo po ni sa diabetic ning tuba suka ang uban nga ni imno ni kay ron reduce ang sugar no ang ato ani diri pang diabetes yun ning mga sudano nga di mo contradict ato sa atong sakit ni sili good for the heart po ni ang ato po kay namputay sakit sa kasing-kasing aron po muigo po na ato ang sudan. Di po ta kung sana nga di po tayo mo masupak ba ang ato ang pagkaon sa ato ang sakit. Ato pong payun-uyunan ba mo lugway po ang ato ang kinabuhi ba. Taas po gamay. Hangyo ba makahangyo ta. Joke. Inala bito na ang panudan ng pagkaon usa po na makatabang sa ato ang lifespan no. Hindi po ta mukhang kaon o mga kadaot kana mga street foods kana mga di na to mention tag lain pang mga produkto kay
daot makadaot sa ilang kanang baligya o ilang negosyo ato ang kanang mga pagkaon nga dili gyud nga kanon dili ta makaon na ay protektahan to labi na mga batanon yung pangaon na ng mga pinatamungan sa mga produkto kung sa basta kanang mga pagkaon nga nasa maligya dia bitaw nga daghang mga preservatives, additives, kanang mga daghang ipangsago, daghang gipreserbar, di mga panos, nga na diha. Kini ato kay presko gini ato gulay, isda, mga atong ipresentar diri. Pero panagsaan po nagkaon ang mga nasa tindahan kay sawan po nga kilaw man gyud taglami, sabi nang batan-on di man kagwanta og kaon munani. Gawas na to sa una ka matilayng malingi nga kini lang atong filming giatubang tinuod bitaw na kini yung istorya tinuod na okay mao ni kini giatong pirmi sa una makitaan di mao ni ang katigulangan sa una taas og kinabuhi mabot og ka 100 kini lang sikreto pero wala sila katilaw og anong mga singalan dia inang mention produkto abang ipang kuan da baligya nga crispy fry burger ana okay unay atong likayan panagsaan na yung mga birthday ato itrito sa nang lapita na lang di kay ingong gyud ato gyud ang permanente ko na kada adlaw mo na umahaw nito panihapon ni muon kaya dali ra gyud ta ana okay daghang salamat magigsunan og itilawan na to daghang salamat sa inyong pagtan-aw please subscribe ug mahimo mayong adlaw atong tanan. Bye.